Maayong adlaw mga bros ug welcome sad sa tong programa ang Ligis Pagtuo. Ang atong topic karon mga igsoon kining bahin sa Santissima Trinidad, the Holy Trinity. Ang Catechism of the Catholic Church mga igsoon suma sa 237 nag-ingon nga ang Santissima Trinidad usa ka misteryo sa pagtuo. O nga kung wala pa kini ipadayag sa Dios, wala gid unta kitay kahibaluan bahin niini. Tungod kay ang Dios misteryo man, gipadayag man ni San Pablo sa Roma 11:33. Apan tungod kay gipadayag kini sa simbahan, nan aduna kitay kahibalo bahin niini. Kay gipadayag man kini sa Dios. Adunay tulo ka statement kung pamahayag nga akong ipaambit o atong gamiton karon aron pagpasabot og sayon na nato masabtan kung unsa magyud ang Santissima Trinidad. Una, ang Dios usara. Ikaduha, nga kining Dios nga usara adunay tulo ka persona. O nga ikatulo, kining tulo ka persona naghupot sa usa lamang ka kinaiya sa pagka-Dios. Sumo kini ang atong tulo ka sukaranan nining pagpadayag nato bahin sa Holy Trinity. Matod pa sa Catechism of the Catholic Church sa paragraph 253 giingon, Trinity is one. We do not confess three gods, but one God in three divine person. Nga sa to pa ang simbahan nagpadayag nga ang Santissima Trinidad ay dili tulo ka Dios, kundi usa lamang ka Dios. Apan adunay tulo ka persona. Ug ang tulo ka persona wa magambitay sa usa ka kinaiya sa pagka-Dios, kundi ang matag persona naghupot sa tibuok nga kinaiya sa pagka-Dios. Mao kana ang pagtulunan sa simbahang Katoliko kabahin sa Santissima Trinidad. Nawani ta sa una nga statement. Ang Dios usara. Yes, tinuod na. Kaya naa sa Santiago 2:19, nagtuo ka ba nga usara Dios? Yes, sakto na. There is only one God. Apan kining usa ka Dios adunay tulo ka managlahi nga persona. Og ipadayag na ni San Mateo sa iyang kapitulo 3 bersikulo 16-17 sa dihang gibunyagan si Kristo dito sa suba sa Jordan. Unya naabli ang langit ug mitingog ang usa ka persona ang amahan. Ingon kini ang pinangga kong anak. Nakimuot ako pag-ayo kaniya. Og si Kristo ang ikaduhang persona nga gibunyagan dito sa Jordan, mao ang ikaduhang persona. Og ang salampati nga mao ang Espiritu Santo mitugdo ni Kristo. Nining maong usa ka senaryo nga ang pagbunyag ni Kristo dito sa suba sa Jordan nadayag ang tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Apan kining tulo naghupot sa usa lamang ka kinaiya sa pagka-Dios. Tungod kay ang Dios Amahan Dios ipadayag sa unang Korinto 8:6. Og ang Amahan usab may padayag nga Dios ang iyang anak. Nga matod pa, kung mutuo kita sa pagpadayag diha sa tao, mas labi pa natong tuuhan ang pagpadayag sa Dios bahin sa iyang anak. Ug unsa man ang gipadayag sa Amahan bahin sa iyang anak, na si Hebreanon 1:8. Ningon ang Amahan, ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangturan. Nga sa to pa ang Amahan mismo, gikan gyud sa iyang baba, miluwat nga Dios ang iyang anak. Ang Espiritu Santo, Dios ba? Yes. The Holy Spirit is God. Naa sa 2 Corinto 6:16, ningon San Pablo, kita ang templo sa Dios. Unsa kuno ta? Ang atong lawas, templo sa Dios. Unya kinsa may mupuyo nini atong lawas. Naa sa unang Corinto 6:19, ningon San Pablo, kamo ang templo sa Espiritu Santo ug ang Dios nagpuyo diha kaninyo. Di modo ang Espiritu Santo usa ka Dios. Gipadayag na usab diha sa buhat 5:4 nga matod pa ni San Pedro nganong naglimbong man kamo sa Espiritu Santo. Dili tao ang inyong gilimbungan kundi dili Dios. So klaro og dayag nga ang Espiritu Santo Dios. Apan tungod kay Dios ang Amahan, Dios usab ang Anak, Dios ang Espiritu Santo, tulo ba kini sila ka Dios? No. Tungod kay si San Juan Evangelista sa 1 Juan 5:7 ingon, for there are three had bear record in heaven, the Father, the Son, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. So kining tulo dili tulo ka Dios kundi usa lamang. Nga sa to pa atong napadayag mga isuon nga kini diay usa ka Dios adunay tulo ka persona.
dili tulo ka Dios kun dili tulo ka persona o kining tulo ka persona usa lamang ka Dios. 1 Juan 5:7. So maigsuno ka na nga itong pagpadayag sa kamatuoran diha sa Santissima Trinidad nga mo'y gitudlo sa atong simbahan. Busa kini misteryo, busa atong dawaton ug tuuhan ug ang doktrina niini atong masabtan kay kini gipatin-aw diha sa simbahan. So ato kanang dawaton kay kana kamatuoran. Gidugma na sa simbahan. Busa wa kitay katungod nga mosupak niini kay kini kamatuoran. Ug ang simbahan haligi ug sukuranan sa kamatuoran. So maigsuno ka na atong pagpaambit kabahin sa Santissima Trinidad. God bless atong tanan.